Bible Synthesis, Class Note number 5. Sa pagkahulog ni Adan ngadto sa sala, adunay mga tinong kausaban nga nahitabo sa pagpakiglabot sa Dios sa mga tao. Una, ang pisikal nga kausaban. Ang tao nahimong usa ka binuhat nga dunay kamatayon. Sa Genesis chapter 2, verse 17, gisulti sa Dios, apan sa kahoy nga sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili ka magkaon niini, kay sa adlaw nga mokaon ka niini mamatay kagayon. Sa Genesis chapter 5 verse 5, ug ang tanan nga mga adlaw sa kinabuhi ni Adan, siyam kagatos ug katluan ka tuig, ug namatay siya. Sa Genesis 3:19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta. Tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Maingon man usab sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12, busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo misulod ang sala sa kalibutan, ug pinaagi sa sala ang kamatayon. Ug tungod niana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo, kay niana ang tanan nakasala. Unya ang Dios naghimo og sinina nga panit ug ipasulob kini ngadto sa tao. Genesis 3:21. Og si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adan ug sa iyang asawa mga sinina nga panit ug iyang gibistihan sila. Unya ang Dios naghingilin sa tao gikan sa balaan nga tanaman sa Dios. Genesis 3:23 ngadto sa 24. Tungod niini gihinginlan siya ni Jehovah nga Dios gikan sa tanaman sa Eden, busa gipapahawa niya ang tawo o gibutang niya sa may silangan nga tanaman sa Eden ang mga kiruben ug ang siga sa usa ka espada nga nagliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Dili lamang pisikal nga kausaban, kundili ikaduha ang moral nga kausaban. Ang tao nag-angkon sa kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Genesis 3:22. Ug miingon si Jehovah, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga usa ka nato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Uban niini nga kahibalo, miabot ang pagbati sa tao nga takos basulon tungod sa sala. Genesis 3:13. Og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa babaye, unsa kining imong gibuhat? Og nag-ingon ang babae, ang bitin naglimbong kanako og mikaon ako. Usab sa Genesis 3:16, nag-ingon siya sa babae, pagapadaghanon ko sa hilabihan gayod ang imong mga kasakit ug ang imong mga pagpanamkon, ug sa may kasakit ikaw magapanganak ug mga anak, ug ang imong tinguha mao ang pagpangandoy sa imong bana ug siya magabuot kanimo. Tungod ni ana nga kahimtang, ang Dios nagpanginlabot sa dagan sa kinabuhi sa tao. Naghimo ang Dios og sinina gikan sa panit sa mananap aron matabunan ang ilang kahubo. Dili sleeveless, hinuon kini usa ka coat. Sa ato pa pagtabon sa lawas. Genesis 3:21. Og si Jehovah nga Dios nagbuhat alang kang Adan ug sa iyang asawa mga sinina nga panit ug iyang gibistihan sila. Human ang tao mahulog ngadto sa pagpakasala, ang Dios naghigpit sa seguridad sa tanaman ug gihinginlan sila. Genesis 3:22-24. Karon, pinaagi sa ilang konsensya nga nagsilbing giya sa ilang mga desisyon sa pagpahimuot sa Dios, ang tao magadala og halad diha sa presensya sa Dios. Genesis chapter 4 verse 1 up to verse 5. Ang tao miila kang iba nga iyang asawa og kininanamkon og nag-anak kang Cain og miingon, nakabaton ako og usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehovah. Ug unya usab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsuon, og si Abel magbalantay sa mga karnero apan si Cain mag-uuma sa yuta. Og sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehovah. Og si Abel nagadala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero og sa mga matambok niini, og gitamod ni Jehovah si Abel og ang iyang halad.
Apan ang kang Cain ug sa iyang halad wala siya'y pagtamon. Og nangisog si Cain sa hilabihan gayod og nangilad ang iyang panagway. Unsay sitwasyon sa tao ilalom sa dispensasyon sa konsensya? Ang konsensya dili sigurado nga giya sa tao. Ang konsensya mahimong aktibo lamang human ang tao mapakyas. Ang konsensya mo alarma sa tao nga siya napakyas apan magdala kini og kalisang sa tao gumikan niana ang tao mudagan palayo sa Dios sama sa gihimo sa unang tao dinhi sa Genesis 3:10. Og mitubag siya, hingdunggan ko ang imong tingog sa tanaman og nahadlok ako kay hubo ako og mingtago ako. Ang kahadlok sa tao nga mahukman gumikan sa pagkapakyas pinaagi sa konsensya ma-activate ang pangdipinsa nga sistema sa tao busa tabunan hinuon niini ang nahimong nga kapakyasan inay nga siya moadmitar nga napakyas. Roma 2:15. Sa paagi nga gipakita nila ang mga buhat sa kasuguan nga nahisulat sa ilang mga kasing-kasing nga ginapamatud-an sa ilang kaisipan sa ingon ni ana ug ang ilang mga hunahuna nagasinumbungay ug nagabinalibaray ang usa ug usa kanila. Tungod sa kinaiya sa sala, ang konsensya masunog ug dili hinuon mahimong maayong giya sa mga desisyon sa tao human mapakyas. Tanaw nato ang 1 Timoteo 4:2. Pinaagi sa pagkasalingkapaw sa mga tao nga nagasulti og mga bakak nga gipamasuan diha sa ilang kaisipan ingon sa usa ka binaga nga puthaw. Unsay kinaiya niini nga dispensasyon sumala sa mga natala nga mga panghitabo. Ang Biblia nagpahayag nga dunay nahitabo nga unang pagpatay sa pamilya. Genesis 4:8. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon og nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan. Si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon og iyang gipatay siya. 1 Juan 3:11 ngadto sa 13. Kay kini mao ang balita nga hingdunggan ninyo sukad sa sinugdan nga maghigugmaay kita ang usa ug usa. Dili sama kang Cain nga iya siya sa dautan ug gipatay niya ang iyang igsuon ug unsay hinungdan nga gipatay niya kay ang iyang mga buhat mga dautan ug ang mga buhat sa iyang igsuon mga matarong. Mga igsuon ko, dili kamo mahibulong kung ang kalibutan magadumot kaninyo. Si Adan nakasala batok sa Dios. Si Cain nakasala batok sa tao. Sa hiniusa nga pamatasan, kini nagpakita nga ang sala anaa sa kinabuhi sa tao. Milabay ang 1,000 ug 500 ka tuig. Ang kalibutan dunot og napuno sa kapintasan. Og nakita kini sa Dios. Genesis 6:5 ngadto sa 11. Og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta ug ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga dautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Og miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Unsay hukom sa Dios human niya makita ang kadunot sa kalibutan og ang kapintas sa tao tungod sa sala. Genesis 6:7-13. Og miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat, sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang nga nanagkamang sa yuta ug mga langgam sa kalangitan kay kini nakababasol kanako nga gibuhat ko sila. Apan taliwala ni ining desisyon sa Dios nga puohon ang kaliwatan, nakakaplag og kahimuot si Noah diha sa pagtan-aw sa Dios. Ang Dios nagdesisyon nga ipreserba ang matarong nga pamilya ug pinaagi kanila magsugod ang bag-ong kaliwatan. Genesis 6:8. Apan si Noe nakakaplag og kahimuot sa mga mata ni Jehova. Genesis 7:1. Og si Jehova miingon kang Noe, sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan niining kaliwatana. Ikatulo nga kausaban nga ato makita mao ang
unang panghitabo nga dunay pagbaha sa kalibutan, dinhi usab nahitabo ang unang pagpaulan sa yuta. Apan bisan pa nga ang Dios nagpakanaog sa iyang hukom batok sa mga makasasala, nagpabilin ang iyang kaluoy ug ipasundayag niya kini diha sa pamilya ni Noah pinaagi sa arka. Sa dispensasyon sa konsensya, ang pangidaron sa tao labing ubos duulan duha ka gatos ka tuig. Si Lamech nagpangidaron og 182 ka tuig, si Noah nagpangidaron og 600 ka tuig, og si Metusela nagpangidaron og 969 ka tuig. Si Noah og ang iyang pamilya lamang ang nakalingkawas sa dakong lunop tungod kay gitipigan sila sa Dios. Kini tungod sa grasya sa Dios nga nakaplagan ni Noah. Genesis chapter 6 verse 8. Ang arka nga gisakyan ni Noah, arka sa kaluwasan, usa ka hulagway ni Kristo nga maoy kaluwasan sa tanang mutuo ni ining dispensasyon sa grasya. Genesis 6:14. Magbuhat ka og arka sa kahoy nga guper, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka, og pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Kini nga arka, usa ka hulagway nga bautismo. Bautismo kini diha sa lunop nga naghulagway sa bautismo ni Kristo ngadto sa kamatayon. Luke 12:50. Si Kristo miingon, apan aduna ako'y usa ka bautismo nga igabautismo kanako, ug daw hilabihan ang pagkaguol ko hangtod nga matuman kini. Ang gipasabot ni Kristo mao ang iyang kamatayon didto sa cross. 1 Peter 3:18-20. Kay nag-antos usab si Kristo sa makausa tungod sa mga sala, ang matarong tungod sa mga dili matarong, aron kita pagadad-on niya ngadto sa Dios, sa gipatay siya diha sa unod apan gibanhaw diha sa espiritu. Nga diha niya na usab miadto siya og miwali sa mga espiritu didto sa bilangguan. Nga sa miaging panahon, mga dili masinugtanon, sa naghulat pa ang pagka mapailubon sa Dios ingon sa adlaw ni Noe samtang ginatukod pa ang arka. Diin may pipila ka tawo, sa ato pa 8 ang mga nangaluwas pinaagi sa tubig. Si Noe og ang iyang pamilya naluwas diha sa arka, mauusab kita karon, naluwas kita diha kang Kristo. Galatia 3:27. Kay kamong tanan mga gibautismoan ngadto kang Kristo, nagsulob kamo kang Kristo. Roma 6:3. Kung wala ba ninyo hibalui nga kitang tanan nga gibautismohan kang Kristo Hesus, gibautismohan ngadto sa iyang kamatayon. Colosas 3:3. Kay nangamatay kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban kang Kristo diha sa Dios. Ang arka usa ka hulagway sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo sa atong panahon. Karon kinsa ang administrador sa dispensasyon sa konsensya? Ang tubag, si Adan sa pagsugod sa dispensasyon sa konsensya ug sa ulahing mga tuig, si Noe. Unsay limitasyon sa panahon sa dispensasyon sa konsensya? Ang dispensasyon sa konsensya nagsugod sa pagkaabli sa kahibalo ni Adan ug Iba labot sa dautan mahitungod hangtod nga mibiya si Noah sa arka. Genesis 8:10. Ug mikawa si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa ug ang mga anak sa iyang mga anak uban kaniya. Unsay kahimtang sa tao ilalom sa dispensasyon sa konsensya? Ang tao may katakos pagtugkad unsa ang maayo ug unsay dautan. Genesis 3:22. Ug miingon si Jehova nga Dios, aniya karon ang tao nahimo nga ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa dautan. Ug karon tingali unya, ituy-od niya ang iyang mga kamot ug mokuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi gihapon. Unsay responsibilidad sa tao sa dispensasyon sa konsensya? Ang mulampos sa pagbuhat sa nailhan nga maayo ug maghalad sa makapahimuot sa Dios. Unsay kapakyasan sa tao sa dispensasyon sa konsensya? Ang kasing-kasing sa tao na puno sa kadautan. Genesis 6:5. Nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta
ug ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Karon unsay resulta sa kapakyasan sa mga tao sa dispensasyon sa konsensya? Ang resulta niini mao ang pag-abli sa Dios sa mga tuburan sa kahiladman o gihimo sa Dios nga ang langit muulan sulod sa 40 ka adlaw. Sa ikaunom kagatos ka tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ikaduha nga bulan sa ikapulo ug pito ka adlaw sa bulan niadto gayud nga adlawa nangabuswang ang tanan nga mga tinubdan sa dagko nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa mga langit na nga abli. Genesis 7:21. Og nangamatay ang tanan nga unod nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Maingon sa mga langgam ingon usab ang mga kahayupan ug ang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ug tanang mga tao. Karon unsay paagi sa kaluwasan sa tao sa dispensasyon sa konsensya sa dihang ang Dios mipakanaog og hukom pinaagi sa lunop? Ang Dios naghatag og instruksyon ngadto kang Noah sa pagtukod og arka. Genesis 6:14 ngadto sa 16. Magbuhat ka og arka sa kahoy nga goper, magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka ug pagabuliton mo og salong ang sulod ug gawas. Unya sa adlaw nga gitakda ang Dios ang nisira sa pultahan sa arka. Genesis 7:13 ngadto sa 16. Niadtong adlaw gayod misulod si Noe, si Shem, si Ham ug si Japet, mga anak nga lalaki ni Noe ug ang asawa ni Noe ug ang mga tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak uban kanila sa arka. Sila ug ang tanang mga mananap ingon sa ilang mga matang, nga tanan nga mga kahayupan ingon sa ilang matang ug ang tanang mga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang ug ang tanang mga langgam ingon sa ilang matang ug ang tanan nga mga nagkalain-laing langgam ug mingsulod sila ngadto kang Noe sa arka sa tinagurha ang tanan nga unod nga may gininhawa sa kinabuhi ug ang mga nanagpanulod nanulod nga mga lalaki ug babay sa tanan nga unod ingon sa gisugo sa Dios kaniya ug gisirad-an sa Dios ang arka. Ania ang chronological nga panghitabo panahon sa dispensasyon sa konsensya. Sa Genesis chapter 4 verse 1 and 2 atong makita ang pagkahimugso ni Cain ug ni Abel. Sa Genesis chapter 4 verse 8 nahitabo ang unang pagpatay. Sa Genesis 4:17 natukod ang unang syudad. Sa Genesis chapter 4 verse 24 ug Hebrews 11:5 atong makita nga si Enoch gikuha sa Dios. Sa Genesis chapter 5 verse 27 si Metusela nagpangidaron og 969 ka tuig, unya siya namatay dis-a sa samang tuig usab nahitabo ang dakong lunop. Sa Genesis chapter 6 verse 5 atong makita ang hilabihan pagkadautan sa tao. Sa Genesis chapter 6 verse 14 to 22 dinhi gipakita sa Dios ang pagtukod sa arka unya ang lunop miabot. Sa Genesis chapter 8 verse 4 up to verse 14, ang arka mihunong didto sa bukid sa Ararat. Dinhi natapos ang dispensasyon sa konsensya. Apan ang pagbati sa konsensya nagpabilin bisan hangtod sa atoang panahon. Dinhi lamang una tama ng atoang nga pagpamalandong sa sunod nato nga pagpakig-uban atoang tukion na usab ang dispensasyon sa tawhanong panggobyerno. Dalaygon ng Dios og maayong adlaw.